Sausa ka. Nganong dugay na masig kang nauli, nak? Nabisi ko sa among projects, ma. Graduating na baya ko sa high school. Maong daghan gid og projects nga gipabuhat ang among teachers. Mao ba? Ay sunod, pahibaw mo kung dugay kang mauli, ha? Para ubanan ka ni Papa ni mo padung uli. Ma, dako naman ko. High school na gud ko. Di naman kinahanglan nga ubanan pa ko ni Papa, uy. Ay, dili gud ta mo kumpiyansa, Lori. Kadaghan og buang narong panahon na. Simba ko niya kung sa'y mahitabo ni... O, lagi ma. Magpahibaw na ko sunod. Okay na ta. Humanagin na tong project. Dere! Ayaw pa mas gawas. Kita ni mo. Sam na eh, mura nagbata at gan mas... Kuan samahan? Pinangga lang ko sa akong papa. Maong gusto niya nga safe kung mauli. Pilangga. Pilangga ni ka, nga ampun mo ka. Oh. Unsa kay problema ni mo nako ha? Sulti Sulti no. ito. Ampun naman ka. Nga ko mama. Silingan, beta. Oh. Way lami imong joke. Lori? Nak? Oh. Ano man ka, ha? Wa man pa. Sulti, Kustino. Unsay problema? Ngano naghilak man ka? Ingon man ang anak ni Ate Mirasol. Ampun ko no ko ninyo. Mang! Mang! Oh, Alisa na, God. ngano? Murag niabot na gyud ang panahon nga kinahanglang sultihan na to si Lori sa tinuod. Ay, sa unsa man? Sa tinuod niyang pagkasiya. Ngano di ay ma, pa, unsa di ay tinuod. Mao ni ang tinuod, nak. Uy, ang anong ni ama ni bata din tubangan sa tumpultahan. Kasi may ginikanan na ni. Ka-cute na yung bata po na buyag, oh. Ma'am, sir? Ikaw may inahan, Ani? Oh, ma'am. Wa bang kukuy kabuhian ang bata agod. Mao nga ko lang sige daddy ni sa inyo kay nindot man mo og bahay. Basin og kaya ninyong buhion ang akong anak. Pang, dili ka ni mauna ang dugay na natong giampo sa Ginoo. Pila ka tuig na mong paningkamot. Pero wa pa gyud mi hatagi og anak ni Papa nimo. Maong nag-ampo mi. Nga bahala na og bisag unsa nga paagi basta makaanak lang ni. Ug mao nang niabot ka. Sa ato pa. Sinagop ra di ay ko. Recorded by X Thunder Gaming. Oh, Lori. Sinagop ka na mo ni mama mo. Huwag ko kay paugas ako padugron. Oh, pinangga ko nila ni Mama o ni Papa. Pero kinsa gid ang tinuod ako mga ginikanan. Kiduka na ko. Ato na lang kumatok sa lingkuranan sa park.
Day. Day. Sorry ha, gipukaw lang tika kay kadlaw na. Nabalaka ko di mo nga ni ka natug sa park. Di makamuli sa inyo? Ay, dili ko ganahang muuli. Ha? Uy, nga naman. Naibawaan man ako nga sinagupra ko. Maikog na ko. Pinangga ko sa ko mga ginikanan. Unya di ay, dili di sila obligado nga muatiman og mubuhi na ako. Ang akong tinuod nga inahan, patugag-tugag pang laki pero di ay di makabuhi kung mo resulta na. Inday, ayaw pagsulti, ana. Ang tanan, dunay rason. Dili ko mutuo, ana. Unya, unsa may plano nimo? Huwag ko kahibaw. Bata ba kay ka, Inday? Delikado pa na nimo kung ani kang batuog. Tingalig, dunay dautang mahitabo nimo. Dali. Kuyog lang ta sa bahay na. At lang una kakatog. Salamat sa imong pagpadayon ako, ha? Wa isa pa yan. Mura magkaog tigwang mo istorya, Inday. Kaon og daghan, ha? Salamat, ate, ha? Uwad mo yung anak, te. Naaman. Ni larga, Inday. Swerte ha sa inyong anak, sa. Mas swerte ang imong ginikanan. Kay nakaanak sila og sama nimo. Klaro kaayo nga buutan ka. Salamat, te. Pwede og, ani na lang ko puyo uban ninyo. Ha? Sige na. Di pa man ko andam nga mo atupang sa mga nagsagop na ako, good. Di ka andam nga mo atubang sa nagsagop nimo. Pero nagpasagop ka sa mga tao nga wag ka makaila. Han, bata pa si Lori. Pasagdi lang una siya nga mo-explore sa iyang kinabuhi. Sige, iha. Dinhilang una kauban na mo. Salamat, te. Congrats, Lori. Nakagraduate na good ka sa college. Salamat, kuya. Salamat ninyo kay nakahumanggit ko. Tuod, kuya. Kano sa ko makakita sa inyong anak na tuwa sa laing nasoy? Kuan, kanang, andali na. Nagpa-reserve day tao kanang restaurant para nato. Tana. Day, Lori, wa pagid kay planong magpakita sa mga nagsagop nimo. Pila na kakatuig ang ni ana mo? Mauli ko, pero okay ra kung ubanan ko ninyo, kuya. Ay kabala ka. Ubanan ka na mo. Ma, Anak? Ikaw? ma kaila mo? Maudi ang lain ang akong kulba pagpadong nato dinhi. Ikaw mo ay nagsagop ni Lori? Oh, Sa ato pa. Siya ang akong anak. oh. Han, unsan eh? Ma, ti, unsa ni, wa ko kasapod. Lori, anak. Siya ang imong inahan. Siya mo inihangyo na mo nga sagupon ka. Ikaw ang akong mama.
Lori, pasaylo ako. Pasaylo ako. Ngano man? Ngano? Nak, mas gipili na ako nga luwas ka. Dili ko gustong malayo ka na ako. Pero dili di ka kayang buhion, anak. Maong sabta ko. Karon ni anaman ko. Mamawi ko nimo, ha? Please, hatagi ko og laing higayon. Maon nga gaan ang akong buot ni mo. Kay ikaw na yung akong mama. Oo, anak. Ako ang ibong mama. Ma. Anak. Took the supermarket flash from the windowsill. Rays of a light that's been Bisi sa sinugdana, naglagot ko sa akong inahan. Pero sa dihang nakasabot na ko sa sitwasyon, gidawat na ako ang tanan. Di na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Magta mga higalang kaagi ni Lori nga taga Cebu City uban sa awit ngayang kipangayo. Awit kanikalaan supermarket flowers. Now, kaagi gibatan no doa sa radyo ni Carol Marie Hikain ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higala at mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaabit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaabit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamina. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mungkin ay usa ka babay nga taga Cebu City. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Jenny. Recorded by X Thunder Gaming. Congrats na to, Beshi! Congrats na to, Besh! Congrats ninyo. Salamat pa! Thank you dito. Unya, unsa na may plano ninyo? Maguban yapon mo ining pag-apply og trabaho. Oh, yes pa! Always magid na! Mao cute. Uy, makabuwag na mo dito. Hello? Yes, ma'am. Nadawat na ko? Yes! Yes! Thank you, ma'am! Thank you! Sige, ma'am. Inig Monday dayon. Thank you! Bye! Kinsa to? Ang atong gi-applyan. Makasugod na ko inig Lunes. Ay, mao ba? Maayo pa ka. Wa pagyapon ka tawagi? Wa man. Nasig di lang, uy. Paaboto lang nato. Basig ikaw ni tawagan sunod. Na, kung dili ko tawagan, di ko mamugos, uy. Mga play ko glain. Besh. Hi, Jenny! Welcome sa company. Thank you. Welcome, Jenny. Ah. Jenny, di ba? Sakto ko? Oh, I'm DJ. nice to meet you, TJ. Nice to meet you too. Excuse me. Ay, pasagdi lang to, ha? Inaadto gito siya ka-friendly, labi na sa mga bago. Okay.
Wa naman magparamdam si Elsa. Busy ba ka siya, no? Ako siyang tawagan ni ka. Out na ko niya. Nang-apply ko glain, oy. Mao ba? O niya, sa may balita, Besh? Sugod na kugma. Maayo hinuon. Dili na hinuon ta kauban sa trabaho. Ay, sige lang, uy. Ang importante, nga magkita gihapon ta kung day off na to. Ha? Jen, pwede ko mag-istorya ni mo niya? Bahin saan sa man? Later na lang. Pwede ka? Sige. I love you, Jenny. TJ, Ganahan kay ko ni mo. Og, unta, hatagan ko ni mo chance. TJ. Recorded by X Thunder Gaming. Ha? Nanang kay uyab. Yes, Besh. Kauman ako sa trabaho. Bago pa man ka mo nagkailang, anong gisubot man dayon nimo? Ganahan lang ko niya. And I'm sure, makauyon po kaniya. Ipaila-ilaw niya ta mo. Babe, si Elsa, akong best friend. Besh, si TJ. Hi, Elsa. Nice to meet you. Hello. Besh, ayoko nang pagminaldi tabi. Ano di ay? Asa may gibuhat ako? Sada ay nako nga di lang tiyog ko ganahan niya. Tungod kay dali kay kag nisalig niya. Elsa, wakoy daw tang tumong sa mong friend. Maong, ay ka wala ka. Masaligan ako ni mo. O gusto na ako nga magkasuod sad mong duha. Beshi, please, saligi siya, good. Ay, sige good. Babe, sana? Babe, wa para ba mahuman akong trabahoon? Hala, oo niya. Si Elsa, nagpaabot ba ito na to? Pwede og kamo lang sa? Maapas lang ko ninyo. Sige, good. Apas din, ha? I love you. I love you too. Ako na lang ko sa napiling there's office. Ay, alas 12 naman di ay. Ginuka dikit ko. Nagkapoy naman ilaag. Ako na tawagan si JP. The number you have dialed is either unattended or out of Di man coverage area. makontak. Please try your call. Si Elsa ka, no? Suwayan ako. The number you have dialed is either unattended or Di out sa of makontak. coverage area. Please try your call. Uwa kahi signal dito. Mag-leave na lang ko og message ni TJ. Anya, mauli na ko glahos. Hi, babe. Hi. Oh, Timpa. Kahagard ko timog nang. Uwa ka maligo? Oo, nalagi kay imlate ako. Nga naman. O samdi kang oras na uli gabi eh. Uwa malagi ka mag-text. Nakatuog na ko dayon pag abot, babe. Si Elsa, nag-text ba ni mo? Uwa sad. Pareho lang mong duha. Sorry, babe, sorry. Sige na, matrabaho na ko. Laay man akong day off ron. Marikanahan ko magkikuba ni Elsa na. Ako siyang atuon sa ila. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call. Anya,
Ayo! Mingkaw man? Kinsay gipangita ni mo, ma'am? Si Alsati. Kato ganing nag-abang din, hi? Ay, wa na, oy, ni balhi nagbaay. Unsa? Babe, sakto na eh. Sakit na kayo na-unaon. Wa man na siya paramdam na ako. Wagit siya pahibaw. Wagit ka makabantay niya gabi kung naunsa siya. Ano kalit lang siya kawa? Wa, good. Kay sakong tanaw, babe. Okay lang ba sa gabi? Maayo magukay na siya magpakaroon ingnon nga wara. Pero naadi problema. Feeling hinuon ako, kuya ayaw nga pagkaabi ka. Huwag man ako makabantay nga may problema na day siya. Babe, alam ba so lang yung kaugalingon? Hatagi lang mo na siya time sa pagkakaroon. Babe, magpakasal na ta? Ha? Kasal? Oo, andam naman ko. O gusto na ko nga may kaugalingon na pamilya. Sige. Pero, babe, dili ko gusto magpakasal nga wa si Elsa. So, ngayon ako siya contact, babe. Dili gagawin mo undangan og tawag sa. Hay, salamat. Nitubag na gid ka. Unsa di ay? Naku, importanteng tuyo nimo. Please, magkita ta. Sige. May dakang bata? Kagkinsa ng anak? Tutuki. Tanawa og maayo kung asa siya naliwat. Besh? Nganong naliwat siya ni... Ni TJ? Nahinomdom ka atong wa ka mo apas na mo. Nahubog siya. Og iya kong gihilabtan. Wa ko makapiog kay kuskan kayo siya. Unsa? Girape ko ni TJ. Jenny. Kinuo ko. Besh, sorry. Sorry. Huwag ko kay Bao. Sorry. Obo ka god. Hayop ka! Gisaligan ti ka! Nasalig ako amigan ni mo pero asay gibuhat ni mo! Babe. Ayoko gikapa! Giluod ko ni mo! What's wrong? You're in how I hate to see. Wala gid ko'y kalibutan nga si TJ ra ang hinungdan nga nung napalayo na ako ang akong best friend. Karon, okay na mi ni Elsa. Og wa na gid ko musod og balik og relasyon. Wa na ko'y salig sa mga lalaki. Tinhin na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Jenny nga taga Cebu City. Uban sa awit nga yang kay pangayo, awit nga nagalahan Chiquitita. Chiquitita! Ang mong kaagi gibatan na doon sa radyo ni Carol Marie Kain, lubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papana, sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaamin.
I-address na lang ni Ining Tulumanon, handumanan sa kaabit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Buildings, Manila Boulevard, Cebu City. Ubata ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Mao na dis. Kung okay ra nimo, mangayo unta ko sa imong number. Ha? Pero, uyabon mo sa akong igsuon, di ba? Di lang gud ta mo sabag kung mag-text ta. Ha? Sige na dis. Please. Thank you, Disa. Nga, bisugot ka nga wani ka sa akong apartment. Mateo, magunsa ta din hiron. Oh, sa pamandi ay. Mateo, si Janeth. Kaya kong saba niya. Ugay sa sigunaw na maglipay ta karon kay ato ang tanang oras karong gabi na. Mateo. Tessa. Naunsa naman taong kabayo eh. Kung si Disa man day ang imong gusto, anong si Janet man ang imong giuyab? Ang isuom sila. Unya, mas una maming suod di Janet. Gihimo na lang akong gateway si Janet aron magkasuod mi ni Disa. Di ba magduha naman mo katuig ni Janet? Ato ba, magduha na sa day katuig nga himo siyang binuangan? Marga na gid bay. Bay. Danga na na, eh. Ibaw ka kung kinsa mo'y mas labaw nga masakitan sa imong gibuhat? Si Janet. Bay. Mao ni, babe. Ganahan unta ko nga mag-beach tayo nig Montserrat nato. Oh, sige, babe. Way problema na ko. Yay! Excited na ko! Babe, i-check sana ako mga food sa lang cafe, ha? Una na lang ka sa tong room. Oh, sige, babe. Para mapahimutan sa nakuning daan kay nga itong mga butang. Sige, babe. Tawagan ako kadit sa di, sabi. Gimingawan ko niya eh. May nagkahiwa pa din si Janet. Matthew, tingalig. Masakpan ka din Janeth, ha? Nga akong manghuit. Ay, kabala ka sa mag-dubli amping jud ko. Basta kay salang na akong di natupot na itong relasyon. Bahala og patago lang. Pero Matthew, nagkonsensya na ba ako? Muunsa na lang ka si Janeth. Pananglit may ipaw siya. Ay, sa naguno na ang problema nga wa pa. Ang importante, kita. Matthew? Matthew? Naana ka diha? Sige, bye na. Kinanas Janet. Nakikastorya din, eh? Wa man. Mura mo gudog doon ako yung nadungog. Wa man, babe. Basin nun ako na lang tingaliton na ako. Ansa naman? Mga unit, ha? Sige, ito na. Kay gigutom sad ko. Babe? Ready na ko. Saan sa? Para ani. Janet, anong ginaman naman mo naghubo ang imong sapot? Diba, dugay naman ni mong gipangayo na ako. Ako nang ihatag ni mo, babe. Andam na ko. Janet. Recorded by X Thunder Gaming.
Konsensya ka? Ubay, wa ko kasabot kong gibati. Murabag naluoy ko ni Janet. Bay, sultihero ko gusto tinuod. Unsa man gyud ah? Wa gid kay gamay nga na feel para ni Janet. Magduha na sa biya mo katuig. Ambot bay eh. Wa ko kasabot kong gibati. Bay. Tiba nga bay, kung kinsa gibug atin ang duha. Di na mo sila pwedeng isabay. Dugay na ko nahibaw bahin ninyo sa kumagawang. Naghuwat lang ko nga matugan ka na ko sa tinuod. Janet, babe. Kung unsa may desisyoning mo, andam kong mutawat. Pero kung ako imong pilion, andam ti kang pasayloon. Bisag kay baw kang binuang nga lang ka. Unya sa imo pag yung igsuon. Ikaw ra ang tanan alang nako, Matthew. Stepsister lang nako si Dasa. Og sukad lang nga niabot sila sa iyang mama sa bayna mo. Muna na sa kong nawagtangan o katungod. Isip legal nga anak sa kong papa. Wa na siya ipakin ako. Wala yung importante para ni Papa. Si Dasa lang og iyang mama. Janet. Mo din nagigiinom ka na ko ron, gito mo di ana. Ubay. Huwag kasabot ba eh. Basta konsensya ko sa kong nabuhat ni Janet. Bay. Ah. Saan ba? Ibo si Chisa man na, bay? Siya kita. Ako ang tunang. Lisa, Oh, Matthew. unsa ni? Nagbinuang ka na ko. Ansa? Huy! Nakadugo kasi mong kaugalingon? Why kita, Matthew? Usa pa, ni patol ra ko nimo aron mas masakitan si Janet. Unsa? Sorry ko nabuhat, Janet. Pasaylo ako. Di ba niingon ko nimo? Basta magpabilin lang ka, andam kong pasaylo nimo. Janet. Basta isaan lang na ako, Matthew. Nga dili na nimo usbon pa. Janet. Huwag doon ako importanteng isulti nimo. Unsa man? Nia. Pregnancy test? Oh, Matthew. Mabdos ko. Kung mauna, maamahan ako. Oh, Matthew. Yes! Yes! Saan ako, Janet? Ihatag na ko nimo ang nindot nga kinabuhi. Inguman sumaabot atong anak. Mamawi ko sa mga saha nga kung nahimo nimo. Salamat, babe. Oh, dako na mo na yung muntihan, babe, no? Oh, babe. Oh, babe? No, sa malang ubo ni mo. Murag hagbay raman na. Lagi, babe, uy. Muna kiniglain akong lawas. Pa-check up ka ta. Adunay severe pneumonia ang imong asawa, sir. Unsa? O kinahanglan nato siyang i-emergency CS aron maluwas ang bata. Unsa? Pero, Dok, 7 months pa ang bata. Mao nang kinahanglan nato siyang i-emergency CS. O gato siyang inikaw inigawas niya. Pero akong asawa, Dok, unsa may tabo niya? Dili pa nato mahibawan. Either masave silang duha or dunay mawa nga usa nila.
Matthew, please. Buhaton na itong makaluwas atong anak. Please. Janet. Pila naman ka oras nga agyupirahan si Janet. Lord, luwasan lang itong si Janet o ang among anak. Maluoy ka. Oh, si Doc. Sir, sorry. Gibuhat na mo ang tanan pero wa madasi mong misis. Unsa, Doc? Safe ang inyong baby. Pero kinahanglan pa siyang i-monitor din og pila ka buwan tungod kay premature siya. Kinuho ko. Wala si Janet. Janet! Janet! Kung na kailangan pa ko sa bawat sandali. Grabe. Wapagani ko makabawi ni Janet sa tanan akong nabuhat nga sa pero gikuha na sa dayon sa Ginoo. Sakit kayo para nako. O grabe gid ang akong konsensya sa akong nabuhat niya. Pero nalipay na nasad ko kay gibilan ko niya og anak nga babae nga perteng pagkaliwatan niya. Dinilan ko tob ug daghang salamat, Armin. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan kaagi ni Matthew nga taga Mandawi City, Cebu. Uban sa awit ngayang ipangayo. Awit nga nagulahan sa aking panaginip. Sa akin, pagmamahal para sa'yo'y Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Jelly Haka o kubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kung kidapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa usa ka awit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Moabug, Tabugon, Cebu. Ang ato matatampo, nagdasangan nga Angeli. Recorded by X Thunder Gaming. Ha? Mangit ako kaabangan, day Angeli? Oy, day, kanang duol din sa atong trabahoan ba? Kay layo man gud kay itong akong gipuy-an. Uy, dako kay kasto sa pliti. Nakoy kaila, day. Nga doon din sa tong trabahoan. Tuduoy ko, day, pe. Kay ato na lang kumangabang dito. Ay, nako'y bakante nga kwarto pero ay maulag guba ang pultahan. Mao ba, ate? Sa'y problema, ate Imagine? Uy, dong gari. Ikaw manggod di ay na dong. Di amanggoy mga bang speak tas kwarto. Ang problema ini kay guba ra ba ang pultahan? Ako na lang ayuhan ate, inigulin ako. Sure ka? O lagi te, maikog ta kay dagabi ang ngabang. Pero sa mga mo balhin day? Kung mahimo karon unta, dali raman to pagbalhin ang akong mga gamit kay gamay ra man gud to. Daan to daan ang imong mga gamit. Kay inigulin ako ning trabaho ng imong kwarto. Napaman ko'y lakton kariot. Salamat, Bigo, ha. Ti, mudahon lang kong daan. Kumusta man imong trabaho, Miko?
Pagdi mahuman ako og trabaho ikaw eh. Hala nga naman. Hindi naman gud. Ano na to? Oh, sige. Kanina ra kita sige istorya pero wag ka mo sulti na ko sa imong pangan. Wawan sa kamangutana. O sa imong name ka? Angeli. Ako dahil si... Gary. Nakilagaling ka na ako lagi. Nakalimot ka, nga gilitok pa ng imong pangani Ate Mary Jane pag dool nimo ganina. Oo, dahil no? Onya na lang na nimo tiwason pag-ayo ang paltahan. Ugma na lang kay gabi naman gud. Mahikog ta sa mga borders din eh. Mahikog ta manukdok ta. Mausad. Kuan day kining nabalakaw ko nimo eh. Nga naman. Wa pa mo gud ni lakang imong pultahan. Simbak ko ba basig sudlon ka din eh. Narabay daghang mga laki nga nangabang din eh. Ako lang kang kuyugan din eh. Unya asa man ka matug? Der ko subos. Una ikaw analas ka 3. Sige. Recorded by X Thunder Gaming. Naunsa man ka nitapad malagi ka na ako. Ingon ka ato ka sa ubos matug. Mutapad lang ko nimo din sa kwarto eh. Namo ko'y ok dito kamang-kamang gud. Di mata masud ni uy. Gamay kining katri. Masud ra lagi ni. Uy. Gikakus mong kuko nimo. Gaksunta lang ka aron masud ta dinis katri. Kari sa man yung gibuhat na ako. Uy. Pasag di lang kukus kong buhatan nimo. Kari pa. Uy. Salbahisan ni mo, uy. Pagpagalit ay nagkaila, di pa kita uyab. Nakuha na ko ni mo. Sige lang, good. Nalipay mo sa tanduha. Unya, unsa may status na to ini? May nahitabo naman na to. Di uyab na ta. Katawan lang ko ni mo, day. Isa ba dili magkatawa maguna-una ni mo, uy. Nahilabtan kag lalaki nga dili ni mo uyab. Maulagi day, uy. Pero, okay naman. Uyab naman meron. Ha? Magbinyo ta? Magbinyo lang ta. Total, may nahitabo naman na to. Ikaw? Sige. Pangatubang sa kong mga ginikanan, Gary. Day, taod na magyud sukad ta nga nakasal. Wa pa yung ka mamabdos? Wa pa mangyudong. Gusto na kita ko nga magkakita sa itong liwat, day. Sige lang, Gutong. Magpaabot lang ta. Basin pa di ay, hatagan tag-anak sa Ginoo. Ha? Di ka mo pa uli, Ron? Oo, di na sa kong pauli. Kaya nga naman. Juan, aray lang ko matuog sa kong amigo kay mag-iinumi. Nuang naman yung imuha, Gary. Hapit naman di ka mo paulit ni Isbay. Kung mapaulit ka di ka mo, lakaw na yun ka. Ngano naman ka? Usap siya kung uliun din, hingawa man tayo anak. O lagay sige tanaw ng naong ni mo eh. Madugay magkailis na natong naong. Magsige tag atubang din eh. Gary! Ay, nagilakilak di hapon. Agontahan na. Ansaon, imo naman ang bana. Sakit na magod kayo siya manulti na ako, day. Naingon anak lang tingali na si Gary, day.
Kay, wa pa manggod mo yung anak. Maulian ra na, uy. Kung makabato na mong anak. Nganong i-cancel man ni Gary ang akong tawag? Hain magit ka haning tawana. Salamat kay ni chat ay. Ayaw naku pangitaa. Kay may gipuli na ko nimo. Kinuo ko. May laing babae nga gipuli si Gary nako. Kumusta naman ka, Day? Okay na ko, Day. Dili maayo nga magpaapik to ko sa hitabot ni mong Gary. Maayog yun. Mamugos maka ng tao nga, wali gusto ni mo, eh. Pasag dito siya, uy. Kalain. Kaluan sa akong ginawaan. Humanot ako gikaon nga kontra sa akong ginawaan. Pero nga naman anong kiluot man ko? Hala pasig maptus ko. Magpalit ko pregnancy test, B. Hala positive. Maptus ko. Salamat, Lord, kay maptus ko. Pagkabato na gid kong anak. Salamat. At imanon ko ning bata nga ni asa ko sa bakan. Bahala na ugwa siya ilhon nga amahan. Kinsa man ang nanuktok? Ay, basig ang ako rong kaubas trabaho. Kadiyot lang, Day! Angeli, Ikaw? Ano ni amang ka? Unsa may mong gibalikan? Lako nito si mong babay? nagbaso na gustong gibuhat, day. Magbalik ta, day. Ha? O gano'n makibalik man ka na ko? Nga naman, gibuwagan ka sa imong babay? Ako nibuwag niya, day. Kay minyo mo na ito siya. Sa? Nasugam ako sa kababaeng minyo. Pasiluan ko, Angeli. Magbalik lang ta. Sapagkat tinuod lang no, Gary. Wala ko makinahanglan nimo. Kaya kay na kong buhion ang bata nga niya sa kuntian. Unsay bata? Mabdus ka? O taon, mabdus ko. Ug kun mataon ning bataa, dili ko ni ipaila nimo. Dili na mahimo. Bahala nagbasuko ka na ko. Magbalik ta. Aron magdako ang bata nga may ilhon siyang amahan. Gary. Agay! Gary! Day! Agay! Kansa ka? Sakit akong tiyan. Agay! Pasig mga anak na ka, day. Dado ka na sa ospital. Kalingaw ba ini naghagwas iyang anak? Lipalay kay ko, day. Naka-anak na ta. Og salamat day kayo nga imo kong napasaylo sa sahang akong nabuhat nimo. Isaad lang kinako ha. Adi na ka magbinuang. Promise na nako nimo, day. Nga mahimo na kong buotan nga bana ug amahan sa tong anak. Day, malakaw sa ko ha. Asa ka? Ni-chat ako mga barkada, patuon ko sa Elas Danau kay pista. Hala, mag-inom na sad mo? Ayaw paglakaw kay magmotora ba ka, tingalig maunsa ka. Madto na ko, day, kay may kugsa ko sa akong mga amigo eh. Ay kabala ka, di lagi ko maghubog. Buntag naman di ay. Huwag man ay maulit si Gary, kapi eh. Ay hain mo ni matog. Oh, ang kauban man ni Gary ang nanawag sa messenger. Hello, Dong. Hello?
Hello? Day Angeli, Oh, iba na bukas balita? saon sa man? Nabanggang motor ni Gary ug patay na siya. Unsa? Ngalong imo may gibiyaan. Gary! Kamu mga barkada ni Gary. Anong inyo mo siya gipasagtag mo pauli ka na hibaman mo nakainom. Angeli, di mo siya patuo. Di siya maminaw na mo. Among giingnan nga, ayaw lang pagpauli kay nakainom siya. Musupak mo gud. Mauto nga among nahibawan nga nabanggang iyang motor nga gida. Namatay siya. Magunsa naman lang ko inido nga wa naman ka. Gamay pa kay ang atong anak. Gary! Gary! Sunday mornings were your even though July 17, 2024, namatay si Gary nga akong bana. Ingon og salidat og nako ang kalibutan natong hikayuna. Pero ako'y mahimo. Igo na lang ko sa paghilak og pagdawat nga patay na gid ang akong bana. Sa pagkakaroon, ikinusara kong nag-atiman ni Ryan nga akong anak. O sige sa tong ganahan nga makikigala na ako, mao ni akong FB page, Angeli Kimke Tambago. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampong. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagay ni Angeli nga taga Moabog Tabugon, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit karakuluhan in the stars. Ang mga kaagi gibata na duwa sa radyo ni Ricky Persuelo dating ugubos sa direksyon na Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papana sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagtangin. Pakigbuha ko nimo. Unsa? Nakamabdos ko isa. Usapa. Tuwa na sa kong magpinda. Unsa? Ha? Mo pauli ka sa inyong probinsya? Oy, day. Mag-unsam sa ko din hinga. Ano sa kumo eskwela? Ano guna sa dayo mo eh? Nga naman, di na siya kaganahan may eskwela? Ay, dili na day, oy. Gusto na siguro nakahuman kong second year college. Dili na ako pagastuhon ako mga ginikanan niya. Magpabadlong ragyapon ko din sa syudad. Day. Maayag kay nakahuda-huda kag uli din he. Sakto kay nag-ibog desisyon. Postlan man nga dili may makapugos kid nimo og paeskwela. Aw adhe na lang ka din para daay makatabang sa atong mga negosyo din eh. Gusto kog mo focus sa atong sari-sari store. Onya, ikaw mo ay bantay din sa atong lodging house. Sige ma. Ako'y bahala. Mingaw man eh. Wakay mga nagpukrong buwan na dama. Miss, relax room mo niya. Good for 1 month. For 1 month, sir? Nakandungan mo ka. Mutaan na pa mong kagbalik. Sorry. Room 13, sir. Nerang yawi. Koanday, sir. Bawal ta sigarilyo sa room, sir, ha?
naratay smoking area din sa gawas kong ganahan. Mura ba huwag manigarilyo sa imong tanaw? Niingon lang ko. Sige, pwede na kamato sa imong room, sir. In case you need anything, just dial 0. Okay. Stricto. Maayo ka ni, kikwapo. So, ang ayan ra. Ha? Gwapo? Gwapo lagi, pero murag maldito man tawhan na, eh. Stricto kaayo man. Makalagkot. Aw, magpasensya gid ka. Customer man na ninyo. Customers are always right ba ya, diba? Depende na sitwasyon, uy. Digid ko buo yun, ana. Basta na ipabombo ang aw katilaw, yun. Ulo no? Namoy remote. Ay! Day. Bye na. Chika lang yata. Bye. Miss, remote. Niya, sir. Todd, miss. Asa ta pwedeng makapalit og imnon nun din eh? Naridaghang tindahan sa gawa, sir. O ba? Salamat. Shit. Nakadungog yun to siya. Imposible kayo, guwa. Oh, unsa man ron? Nain hagis sa gawas. Akong tanawin. Sir? Sir, naunsa ka? Ay! Sir, gusto na sa ba? Aray! Miss, naunsa ka? Recorded by X Thunder Gaming. Aray! Natunok ko. Shit. Miss, sorry. Ganong nanhim sa ka? Pwede ba ipahimutang una ko nimo? Igrabe sa daan, ani, ha? Sige. Ay, sure ka nga di ka magpadag ospital? Gamay raning tunok ka. Layo ranis tinai. Kung wa pa lang ka... Ikaw, no? Gilaan kita nga ikagbatasan sa inyo ba? Imbis ang kuno ni mo imong sa, murag ako pang sa ani adto ko muna tunok ko. Pahinungduman lang ti ka, sir, ha? Dili ang tao ni imong lugar din, hi? O gato mga damages ni mo ganina, kinahanglan to ni mong bayran. Ikabala ka. I'm willing to pay. Basta pa, sa may problema ni mo? Ano nang hagis man ka? Binawangan dos babae nga padungnaon ta na akong pakaslan. Unsa? Kung nahibaw kag unsay masakit, mapdos pa gyud siya. Mao ba? Parehas tita. Gibuwagan ko sa akong ex kay dili na daw ko niya love. Og ang mas shocking pod kay nakapamabdos pod siya. Pero ang nakalahi lang nato, dili mi engage. So, masakit ang imo kay kaslunon man di mo. Ako day si Clark. Ikaw? Liza. Pasensya na day sa akong gipakita ang batasan ni mo ha. Pag una na akong abot din eh. Walang gito ko sumura to. Salamat po't kinishare ka na ko si mo gidada karon. At least kay bawon ako kun unsa gigikanan si mong kasuko. Okay na ba ang makik-friends ni mo? Ngano kung dili? Abi ni mo na maayo ay. Mientras naa ka dinhi, ngano dili naman ang nimulingawan imong kaugalingon. At least, ma-divert ang imong huna-huna, diba? Okay na. Basta kuyogi ko. Ha? Sige pa. Basta, additional pay, ha? Ako may tourist guide ni mo din sa mong lugar. Sige, sure. Mag-unsam na ugma. Mag-scuba diving ta. Lingaw? Lingaw ba yun eh? Karoon pa ko, magkasuwayan eh. Diba? Lingaw gid mag-scuba diving din, he. Ayaw sa man. Ang hawas na tayo, makalunch ta? Sige. Imo na eh. Na.
Basin big mag-una pa kag kahubog na ako. Gamay lang ko na itong imnon. Chill lang ba? Okay. Tod. Thank you kayo ha sa pag-uban ako ron. Uy, kaso, uy. Abi mo. Bugo kay mong ex nga ginawangan ka niya. Guwapa ka, unya. Kung personality-wise lang pod, okay kay ka. Easy to get pod. Uy, libog. Thank you. O gabi ni mo, bogo sa kay mong ex, kay gilisan ka niya. Naan naman ni mo ang tanan. Gwapo ka. Nakaisan sa humor. Bisag medyo stiktohon ka, pero madara maghilot. Ah, ha? Ikaw yun. Ngano gitutukan mo ko ni magsamaan? Clark. Kwarto na. Clark. Liz, mubalik na ko sa syudad. Sige, amping. Og bahin sa nahita po. Ay, kabala ka. Okay ra ko. Liz. Ano mo na mo itong hais binuwan kong sakit. Dili na mahimo. Unsaon na lang kumapos ko. Magpalit ko piti. Ginoo ko. Positive. Maptos ko. Unsa ba't itay da suits ibugo na huna nga yado ramang kay kagbihatag sa imong pagkababay? Ma. Unya unsaon naman na ron, ha? Unsaon man pagkahibaw atong mabdos ka nga wa man kay kontak ato? Ma, okay ra ni uy. Kaya rin akong buhion nga ako ra. Ay, mabuatok di ba? Ambot lang kung nganong naima. Ma. Pila naman din ikapuan akong tiyan. Klaro na gid siya. Liz? Clark? Oh, ako. Napay bakante? Pwede kong mubuk? Oh, wait. Mabus ka? Ako ba'y amahan na? Kinsa pa man di ay. Karami nakilabot na ako. Ganun mo kapasultin ako. Pwede man unta kang chat na ko. Kay friends naman to sa Facebook, di ba? Chat ko ni mo, di sa ka mo reply. Dili lang ko gusto nga magbasi among desisyon. Tungod kinamabdos ko. Liz, di balay ko. Tungod kay gimingo ko ni mo. Unsa? Kung musugot ka, karon dayon. Mamahay ko sa inyo. Ha? Ganahan ko ni mo. Ug sukad anong adlaw nga nibiya ko din sa inyong lodging house. Way adlaw nga wa ko makunaunat ni mo. Clark. Barugan ka. O gusto kong formal nga makigatubang nila mama ni mo. Clark. Nangatubang kit si Clark sa akong mga ginikanan. O wag yung problema si mama ni Clark. Ganahan kaayo siya ni Clark para nako. Kay murad akong natarong, ug mas naa na tay direksyon ng akong kinabuhi karon. Karon, 8 years naming miniyo, ug may duha na sad ka anak. Dinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming.
Mao ka na mga higalang kaagin ni Lisa nga taga Moalboal, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo. Awit nga nagulahan, Let the Love Begin. Ang mga kaagi gibata na doon sa radyo ni Jelly Haka, gubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papanaw. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa usakawit. I-address lang na ining tulumanon, handubanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpangin. Kagwapo gid sa akong crush. Ay, mabuang ko nga magsiyog tanaw sa imong naong. Ay, kabayo. Ah. Hala, nagkis-kis lagi ka ng picture sa imong notebook. Ayaw ko pagbuot good. La, sumpong ka ni Papa do. Pa! Hoy, Star! May uyab na ka, Silvia? Wa pa, uy. Kung nagisam na ng picture nga imong gihagkan matul pa sa imong manghod. Kuhan pa, sa artista pa, uy. Ikaw ba't tapian, di kag pa, uy. Uy, kamong duha ba? Gusto na ko nga makahuman una mo eskwela. Una mo musod anang uyab-uyab. Asa na mong niya na ba? Kung magtrabaho na mo? Nakasabot? Opa. Silvia, Opa. Paspasa sa panahon sa, mura ganos alang tong nag-eskwela pa ta, karon nagtrabaho na ta. Uy, naminaw ka na ako. Ha? Ansa te? Busy kay kada sa imong cellphone ay. Kasi man imong ka-text ba? Na, akong uyab. Ha? Na nagkay uyab? Wa pa magani ko. Hinay makikagod. Ang bagira gini mo eh. Hoy, ipaila-ila ko ana ah. Di ko uy, bahala ka. Kaarte. Lisura ba yung isa kayo ng urasa, uy? Daghang pasahero nga nag-atam. Puno-puno pagin ang jeep. Ay, salamat. Kani ay kay gamay ng pasahero. Musok-sok ko para makasakay ko kuna. Nini lang, nini. Ano na mo, senyor? Bahala na diha, uy. Basta makasakay lang ko. Ay! Ang akong bag! Tabang! Tabang akong bag! Nagadagan ang snatcher! Tabang! Alo! Salamat! Thank you! Ako na! Yes, sir. Sir, salamat kaayo, sir, ha? Ay, di ko mo dawat ang pasalamat, miss. Kinahanglan nga bayran yung kunin mo. Ha? Pila masaya akong ibayad ni mo. Imong cellphone number lay bayad. Okay na nako. Oh, ha? Recorded by X Thunder Gaming. Amo, magiging si Gerald, eh. Ayay. Marig ikaw naman sa lagi mo yung nagsikig ni City, ha? Nakauyab na ka, no? Secret. Arti, sultihi ko ba? Kinasa ko isulti ni mo. Sige na. Ay, ka-text ra. Uy, di na ko uyab. Ay, lupi, gaday ka na ako. Nakauyab na day ka. Ikaw ba bugira kay kastanan? Og di ka uyab lang tin, no? Magminyo na mi. Ha? Unya nahibaw na sa papa, ana. di ko mo sugot. Unsa? Ang ano man pa? Humanabi akong eskwela pa, ha? Unya, maayo na sa akong trabaho. Wa magkwi-question na. Pero kinahanglan nga mag-unaw na kining imong migsuon, imong ate ni si Silvia. Una ka magminyo. Ha?
Ako? Wagit mo makasabot ni Papa, uy. Ngano kinahanglan pa man nga mag-una ka. Wa pa magiri kay uyab. Ay, kung na nga magpaabot pa kung makauyab ka. Una mi magminyo. Day. Grabe sa Papa, uy. Ate, Unsa man? pangita na lang uyab, pi. Unya pag giniwa dayon. Ha? Nayabag ka diha? Dili ko, uy. Bahala, oroy. Uy, mau ba? Luuyos imong manghod gud. Laki? Sylvia, lain man kon anira ko sa cellphone musulti ani. Pero di na magud ko makapaabot nga magkita ta. Aha? Unsa man na, Gerald? I love you. Nabukit chance di mo. Sa tinuot lang, ganahan man sa kunin mo, Gerald. Sige, sawayan na to. Yes! Daystar, dahil matasa. Ayaw sa sige katuwag diha pa. Nakoy chika ni mo. Huy. Huy. Star. Star? Day? Day? Pa! Pa, si Star! Padili mo mata! Pa! Salamat. Salamat kay nagmatanak ka, Day. Te, si Papa. Tuwa sa gawas, nagpalit o pagkaon niya. Daystar nga nung itumar mga atong daghan kayong pills. Dili na ko, te. Oh. Gikapoy na ko. Love kayo na ko si Bernie. O kung balibanan ako siya, mahadlo ko nga biyaan ko niya. Kung love gid kaniya mo sabot siya. O kung love kit ko nimo, tabangan ko nimo. Daystar. Sumi akong buhaton. Gusto ko mutapang sa kong manghod. Pero di pa ko anda magminyo. Ug bago pasad ka ayaw mi ni Gerald. Nahibaw sagid ko nga upa siya plano na mo. Saon man ni nako? Magpakasal ta. Unsa? Kumusugot ka. Malipay ang mong manghod. Malipay sa ko. Basi kibuhat lang nimo para nako ha. Usasad na. Kaya di ko gusto nga mag-uol ka. Ugosa pa. Di masada diha daw. Kana pa nga makasal hinunda. Pero bago pa manggut kaayo ta. Ano man di ay. Sukdanan bagyoday na ang gidugayon. Gerald. Sylvia, seryoso ko nimo. Mahal ti ka. O gusto na ako nga ikaw nang akong makauban hangtod sa hangtod. Gerald. Unya, unsa man? Yes. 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 Yes! Wa damha nga nakasalmi og kalit ni Gerald. Pero wa sa ko magmahay kay hangtod karon, bisag pila na katuig ani labay, malipayon gihapon kaayo mi. Dini na lang kutob, daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming.
Mo kito mga higalang kaagi ni Sylvia nga taga Kinasangan Pardo, Cebu City. Uban sa awit ngayon kay pangayo, awit ni Ragalan, Everlasting Love. Ang mga kaagi, kibata na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain, ukubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusab mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa usakap. Idris lang nining tulumanon, handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubagha ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.